Dili angay mabalaka ang mga benepisyaryo sa Dasig Sugbo Cards kay matod ni Gobernador Gwen Garcia wala kinay expiration date. Mibalik na usab pag-abli o pagdawat ang mga partner merchants sa mga mangumpra gamit ang Dasig Sugbo Cards human na resolbar ang kakulian nga nasugatan. Mao kini ang iyang tubag sa mga pangutana sa kadaghanan kinsa nagdali pagpamalit gamit ang maong card sa kahadlok nga ma-expire kini. I already said we should give a time limit. So, send out tag advisory nga these cards must be used within 3 months. 3 months. Hindi man sana mahimo nga imo sa nang isud sa kaban. Gipasabot usab sa gobernador nga tungod sa kadaghan sa mga beneficiaries sa Dasig Sugbo, dako ang kantidad nga salapi ang gisubay o gi-verify sa kapitulyo. Hinungdan nga nadilatar ang pagproseso sa bayad ngadto sa partner merchants. Apan nasulbad na dayon kini, mao nga naka-resume na pagpanawat ang partner merchants. Dali-dali nga gisulbad ni Garcia ang pagkadilatar sa processing subay sa taho nga ubay-ubay nga Dasig Sugbo beneficiaries ang midagsang ngadto sa mga tindahan sa partner merchants apan gibalibaran. The trouble was when they submitted the billings, hinay kaayo pag-process sa gisubmitan. So we have already fixed that. And gi-resume man on that day. That was immediately resumed. The checks gipaspas na. I have taken it out from one unit nga mo'y nag-handle, nga mo'y nakadugay. Ang nahitabo magud karon, this is billions. This is not subo negosyo nga 100 million ra. So daghan gyud kay transactions nga tanan all at once. So these are the bumps that we have to encounter. Nothing is ever perfect in this world, but bottom line is we're trying to help as much as we can. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.